Ang nag-inusarang Dios ug ang katuyuan sa kinabuhi. Handurawa ang usa ka linya sa mga bugat nga bato na nagsandig sa usag-usa. Kung ang matag bato nagsandig sa bato nga anaa sa luyo niini, ug ang anaa sa luyo nagsandig usab sa lain, ang tanang bato mga tumba. Aron magpabilin silang tanan nga nagbarog, kinahanglan adunay butang sa tumoy na wala nagsandig sa bisan unsa. Usa ka butang nga kusgan kaayo aron suungon ang tanan. Usa ka butang nga nagbarog sa iyang kaugalingon ug wala nagdepende sa bisan unsa. Ang tanang butang sa universo sama ni anang mga bato. Sama nga ang matag bato nagsandig sa ubang mga bato aron magpabilin nga nagbarog. Ang tanang butang sa universo nagkinahanglan og daghang uban pang mga butang aron lang magpadayon sa pag-exist. Nagdepende ka sa hangin, tubig ug pagkaon. Ang pagkaon nagdepende sa yuta, ulan ug adlaw. Ang adlaw nagdepende sa mga balaod sa pisika. Bisan asa kamo an-aw, ang usa ka butang nagdepende sa daghang ubang mga butang. Maayong gihulagway sa siyensya kini nga mga koneksyon. Gisulti niini kung giunsa pagdepende ang usa ka butang sa lain. Apan wala kini nagpasabot kung ngano nga ang tibuok linya sa mga bato nagbarog sa sinugdanan. Wala kini nagtubag sa pangutana. Unsa ang kusgan taayo nga mokupot sa tanan? Aron masabtan kana, kinahanglan natong tan-awon lapas sa kadena sa mga nagsalig nga butang. Kinahanglan adunay usa nga nagkupot sa tanan, apan wala nagsandig ug wala nagdepende sa bisan unsa. Kanang usa nga nangkupot sa tanang butang, apan wala bunitan sa bisan unsa, mao ang atong gitawag na labawang makagagahom nga Dios. Ang katuyuan sa kinabuhi, busa gibuhat kita sa labawang makagagahom nga Dios ug ang tanan sa atong palibot. Kung mutan-aw kita sa palibot, atong makita nga ang tanan adunay tin-aw nga katuyuan. Ang adlaw nagpainit sa yuta ug nagpasaka sa tubig ngadto sa langit aron maporma ang mga panganod. Ang hangin nagpalihok sa mga panganod. Ang ulan gikan sa mga panganod nagpatubot sa mga tanom. Ang mga tanom ug hayop naghatag og pagkaon alang sa mga tawo. Walay bisan unsa sa universo nga murag sulagma o walay katuyuan. Kung bisan ang mga butang nga walay kinabuhi adunay katuyuan, usa ka lohikal nga pangutana ang motumaw. Nganong gibuhat sa labawng makagagahom nga Dios ang mga tawo na tin-aw nga adunay pinakataas nga lebel sa kaalam ug pahibalo. Aron matubag kini nga pangutana, nagpadala ang Dios og mga mensahero aron itadod ang iyang mensahe sa katawhan. Gikan nila propeta Adam, Noah, Abraham, Moses, David, Solomon, Jesus ug Juan nadto sa katapusang mensahero. Ang balaang propeta Muhammad ang kalinaw maana kanila nga tanan. Ang matag propeta miabot uban ang parehas nga klarong mensahe. Gibuhat sa Dios ang mga tawo aron simbahon ug tumangon siya. Ug kining kinabuhi sa kalibutan usa ka padayon nga pagsulay sa atong pagkamasinugdanon sa Dios. Ang matag buhat, pulong, hunahuna ug intensyon nato gitala sa mga manulonda. Ang higayon sa kamatayon mao ang pagtapos sa pagsulay ug ang mga resulta ipadayag. Kadtong nabuhi uban ang pagtuo sa labawng makagagahom nga Dios ug nagbuhat og mga maayong buhat makakab-ot sa kalampusan sa paraiso sa kahangturan. Kadtong wala motuo ug nagsalikway sa labawng makagagahom nga Dios mag-antos sa walay katapusang silot sa impyerno. Giunsa nato pagkahibalo sa kamaturan? Giunsa nato pagkahibalo nga miabot ang mga propeta? Nagbilin sila og mga balaang libro na ilang nadawat gikan sa Dios. Ang tanang balaang libro nahimong dunot ug nausab sa paglabay sa panahon. Gawas sa balaang Quran nga hingpit nga napreserbar hangtod karon, kapin sa alpha 100 katuig ang milabay. Apan giunsa nato pagkahibalo nga ang Quran tinuod nga gikan sa labawang makagagahom nga Dios. Atong hunahunaon ang mga gikinahanglan na kinaiya sa Dios. Kinahanglan siya walay sinugdanan ug walay katapusan.
Kung nagsugod siya sa pagkaanaa, nagdepende siya sa usa ka butang, aron siya mabuhi. Busa dili siya mahimong usa na wala nagdepende sa bisan unsa. Kung mundang siya sa pagkaanaa, dili siya mahimong usa nga gisaligan sa tanan. Tungod kay ang iyang katapusan, magpasabot na ang tanang butang matapos usab. Busa ang Dios, walay sinugdanan ug walay katapusan. Kinahanglan na siya usa. Kung adunay duha ka magbubuhat, ang kabubuton sa usa maglimite sa dahom sa usa ug ang limitado mabinuhat dili himahimong Dios. Pananglitan, kung ang usa ka magbubuhat gusto nga musubang ang adlaw ug ang usa gusto nga kini mosalop, usara ang magmalampuson. Ang mapakyas walay gahom ug ang walay gahom na binuhat dili mahimong Dios nga bisaligan sa tanan. Ug sa katapusan, dili siya mahimong modenyag sa iyang mga gibuhat sa bisan unsang paagi. Kung mahisama siya, mahimo siyang nadsalig sama kanila, ug dili siya mahimong usa nga gisaligan sa tanan. Karon pangutan-a ang imong kaugalingon, gikan sa tanang mga Dios nga gisimba sa mga tawo. Kinsa ang haom ni ini nga lohikal nga mga sumbanan. Kini mao ang Dios nga nagpadala sa balaang Quran. Sa Kapitulo 112, nag-ingon ang Allah, ingna, siya mao ang Allah, ang usa, ang Allah, ang independent, gisaligan sa tanan apan wala magsalig. Wala siya nanganak, ug wala siya gipanganak, ug walay bisan kinsa ang katumbas kaniya. Usa ka Dios, walay bikinahanglan, ang tanan nagkinahanglan kaniya. Walay katapusan, walay anak, walay amahan. Lahi kaayo sa mga binuhat, walay kauban, walay katumbas. Gihulagway sa Quran ang Dios sa eksaktong paagi nga gikinahanglan sa lohika. Dili kini sulagma, kini pruweba na ang balaang Quran sa pagkatinuod mao ang libro nga gipadala sa magbubuhat sa universo. Ang labawang makagagahom na Allah. Ang imbitasyon busa kami nagdapit kanimo sa Islam, nadto sa pagsimba sa tinuod nga Dios kinsa nagbuhat sa mga langit, yuta ug tanang butang. Aron makasulod sa Islam, isulti lang uban ang pagkasinsero. Saksi ako nga walay Dios na angay simbahon gawas kang Allah, ug saksi ako nga si Muhammad ang mensahero ni Allah. Asyhadu an la ilaha illa Allah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kung kami nasayop, mawad-an ka lang og 3 ka minuto. Kung kami husto, mawad-an ka sa tanan sa walay katapusan nga sunod kinabuhi pinaagi sa pagtalikod. Ang pultahan sa walay katapusang kalipay bukas kaayo. Musukad ka ba sa pagsulod?